Tara rin mo problema ak. Harani na itpaturon haam. Takay di makig maaraman luto. Hinudalit akon pwede daw mahayar nga magluto. Tara, ermana pa damang kami. Wow! Aw! May dako tatawagan. Himana Sabrina. Giuupayin niya man luto. Aw anay daw. Huwag na problema at din daw laking kwartahin ibariyad ko tak parcel. Din daw lahin daw magpapadalo sa akyana. Awilo? Hinuin? Ay, madi, maupay ka tinawag, kahulog ka ng langit. Sige, Wow. sige, oo. Kaya ako na pagluluto, saan ang itiyo patron? Kay, nakaang kamala adahit kuan, beefstick nga wara limon. Oo. Asala pa naman takin specialty pa daman, beefstick nga wara limon. Ay, maupay kay nakontakta ikaw, oo. Nakaon gaakit nga beefstick nga wara limon. Sa padamait. Asya nga anitin specialty.